Giila o gimarkahan sa kadagkuan sa Cebu City Government ang mga dapit sa syudad nga planong tamnan og native trees sa tinguha nga makaabag sa pagmino sa epekto sa ting-init, isip kapasilungan ug makatabang sa pagsuyop sa tubig baha sa ting-uwan. Nangulo sa maong kalihukan si Konsehal Alvin Arcilla nga mihingusog sa pagpahigayon og citywide tree planting sa dakbayan. Mura ta naghimo sige og building niya ang atong lugar nahimong disyerto. Sa pagsusi sa kadalanan sa syudad, ilang sugyot nga duol sa mga heritage sites itanom ang maong mga kahoy. Nagkanayon si Arcilla nga nara og banaba ang planong ipananom sa mga sidewalk sa syudad, dako og tabang sa kalikupan. Nabantayan sa pagsusi sa kadalanan sa Cebu City nga sagad sa mga sidewalks, sementado na o wala nay sinyales sa yuta. Ang engineers buhat na dito drainage ang tubig dito ra sa dagat. Pero sad to say hangtod karon flooding gihapon ang City of Cebu. Ang Cebu City Agriculture Department KONCAD mipadiyag og suporta sa pagtanom sa duha ka klase sa native trees tungod giisip kini nga mga pollutant absorber nga makasugakot sa bisang unsang klima, ting-uwan man o ting-init. It also help us kuan pod kanang pag-absorb po sa pollution, no? Pollution, noise pollution, kanang fumes gikan sa sakyanan. Butang nga gidasunan sab sa Department of Public Works and Highways kon DPWH Cebu City Office. Environment gani for sure dako man jud kay matabang nato about sa flood control. Ang pagpananom og nara trees nahisubay sab sa naaprubahan nga resolusyon sa pagpananom sa mong kahoy kabahin sa green infrastructure nga motabang sa panahon sa pagbaha og lain environmental concerns. Sa proposal nga padayon paggibugna sa Office of City Architect kon OCAR Cebu City, Malaysia-inspired ang design sa placement sa mga tanom. Gituki sab ni OCAR Head Architect Eliazar Lipang ang mga hagit sa pag-implementar ni ini. So ikaw maglakaw-lakaw ka, mulakaw ka sa carbon, di nakamaintan, nindot ng hangin, bugnaw siya. To encourage pod more kanang consumers pod nga mo tan-aw sa ato ang lugar pod unya. Atol sa pag-inspection sa mga sites, nabantayan sab nila ang mga spaghetti wires. Sugyot ni Arcilla nga mag-tree pruning lamang og nagtinguha nga mapaspasan ang pag-aprobar sa ordinansahon nga single pole policy. Laing plano sa konsehal nga makikalayon sa tanang departamento sa kagamahanan sa syudad aron magtinabangay sa pagpananom. Unya after amo na ma-identify, mangayo migtabang sa uban nga department sa City Hall ug even sa kaning mga kontraktor o kaning mga dagko nga developer sa Cebu City. Kini si Mark Ermas, alang sa MyTV Cebu.